Nangandoy ba ka nga mapaduol ka sa Ginoo na kay closer nga relationship diha kaniya? Moy na to pag-iskutan karon sa atong devotional. May buntag ako gihapon ni si Pastor Janin Carges o karong buntaga atong tagagpagtagad ning requested gihapon nga topic sa atong igsuon no. Ingon siya, how to have intimacy with God, Pastor. So muna to pag-iskutan karon ang pagkinabuhi nga intimate diha sa Ginoo. Now, if you have your Bibles, open your Bibles dinita sa James chapter 4 verse 8. Draw near to God and He will draw near to you. Cleanse your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang mga pulong. Now, the word intimacy, it means closer, connected, no? Mas duol. So, ang kinabuhi bitaw nga Kristohanon, gi-design man kita nga magpaduol gyud ta sa ato ang Ginoo. You know, isa sa mga favorite nga illustration ni Jesus Christ sa mga Christian sa Bible is sheep, mga karnero. And then iya din gi-consider yang kagulingon as our shepherd. Ngano man no, kay mga karnero man gud, dili sila maka-defend silang kagulingon. Nagdepende lang gid sila sa ilahang master or magbalantay. Mo ni mga karnero, helpless actually sila, dali sila kaunon sa mga wild dogs, mga wild animals, dili sila ka-survive, silang kagulingon lang sa bukid, nagdepende ilang survival sa ilahang shepherd. E mo nang gitawag pud tag mga spiritual sheep, tungod kay dili man kita ka-survive nining dark world, wicked world sa kalibutan kung walay shepherd nato, walay Ginoo nga mag-atiman nato. Munang gusto sa Ginoo nga magkinabuhi ta, dili lang ingon nga may nampuon, dili lang ingon nga hinimbahon, kundi i-maintain nato atong closer nga relationship sa ato ang master, sa atong shepherd, sa atong Ginoo. O ang verse nga tong gibasa sinulat ni James, no. Ingon siya, draw near to God and He will draw near to you. Pagpaduol daw sa Ginoo og siya magpaduol nimo. Yun ang point din ni sa Ginoo ba nga, gusto niya sincere nga heart nga nagpaduol yun ka sa iya. Na kay tinguha bitaw nga moduol, mapaduol imong kinabuhi sa Ginoo. And then once man gud ma-feel nimo nga ang Ginoo duol nimo, makahatag nimo nag self-confidence, makahatag nimo nig lahi nga level sa joy, lahi nga level sa satisfaction, lahi nga level sa courage, lahi nga level sa strength. Ma-feel nimo gyud nga lig-on gyud ka. Motivated yun ka once ang Ginoo duol sa imuhang kinabuhi. And you know, ingon siya, pagpaduol sa Ginoo. Unsa may mga practical way nga mapaduol ka sa Ginoo. Na number 1, dapat save gyud ka. Nanagid kay personal nga relationship sa gyud sa Ginoo. Number 2, i-maintain pagdisiplin imong prayer life. Dapat mainampuon ka sa Ginoo. Number 3, dapat nagabasa ka sa iyang Bible na kay daily nga devotional. Aside aning video nato, nadyod kay pag-ablis imong Bible. Number 4, i-maintain imong fellowship with other believers din sa church. Pangita og kauban nimo sa pagtuo nga maka-worship ka together nila ngadto sa Ginoo. I-maintain na siya ang kanang basic nga spiritual discipline sa imong life. And then hinay-hinay nimo ma-feel nga closer na ka sa Ginoo. Kay once close imong feeling sa Ginoo, lahi gyud ang level sa imong Christian life. So i-challenge ti ka nga himuon nimo na sugod karon. Magampo ta. Father in heaven, thank you Lord sa iyong message karon Lord. I-bless Ginoo ang naminaw karon Lord nga gusto siya intimacy nimo amahan. Lord, pasayloan mi sa mga sala nga nabuhat Ginoo. O nga mong gi-pray Lord, imong Holy Spirit mag-work sa iyang life. In Jesus name, amen and amen.